Mo great lay kuno isang Jijin kay birthday ni Jijin Dairon. Sa dos na nanawag wapay wapay alas 6 na, alas 5 kapin pa. Na kuan lagi ko nagkaroy lagi kunay kay ara sa kita pa likod jahang gipang ngari tong manghilot ba kay pahilot ang likod. Wa man mo ngari. Kana sakit kadto iginhawa ang likod. Murag Lunes pagkali siguro ko maninda. Naimong. Siguro naipiyang mo ni piyang magi ano. Di na lunhat lagi niyang piyang katong pag kuan na mo sa Cristil dito speak ila nang alas ako mga bugat. Alas ako sa mga Durabox ba bugat. Unja nay kanang tawagan natas Jijin? Di na. May ang tawagan niya. Salamat na kay bawo na jud ka. Ha? Sige, bye-bye na. I love you. Nawag sa sadyo kay birthday lagi Jijin. So, maadumbon sa itong karang guys. Tara guys, luto tag. Biko. Ay na yung order. Jaguban guys ang kung ito. Soroy. Giningaw ko na sila dito guys kay yes, December wala ko nakabito kay mali na guys kaya ang likod lagi sakit karong sakit ihapon ang likod. So guys kapit naman ito ni guys naman po ganahan lagi mga lunok lagi daghanon yan na dyan. So kitapingan sa nasa lunok na po kitapingan sa uguan mani na barbecue flavor lami na siya na. So daghang salamat ni Kadyo sa nag-order man dyan laman ni guys maka kuanta maluwas gatahang pangadlaw-adlaw bitaw nga ang nabuhi lagi. So guys mag-deliver ko na ning isa kay gikan na di ko dato ganiha gi-deliver to nang 5 ka tab. Uy ning bunga na jud ato hang ampalay ang bitin diri guys. Naghanap bunga sili oh. Piang ba akong likod kay sakit kayo. Uy, ana mo diha na kay rong dagko naman mo. Morning Mami B, yung sa may nga natong tulo ka bantam. Kuning murag black, si Mimi ng white, si brown, si Tintin. So malagi pa nga ni Mami B. Atong kwan ha. Atungan sa atohang chik-chik ha. Nabantam ha. So kanang tanaw ha, tanaw. Kanang brown si Tintin. Kadtong white si Mimi. Nya kadtong black si Kuko, ha? Bantayan mo si Kuko, si Kuan ha. Bantayan mo silang tulo ha. Oh. Si Mimi nang Kuan ha. Si Mimi ang brown. Si Tintin ang white. Si Kuko ang black. Oh, timanin silang duha ha. Ay tulo ha, timan iha. Morning na tong tanan guys. Salamat ni Kadyo ni Mami B kay gipangahinganlan niya gamuhang kuan bantam to ah. So kanang black si Kuko. Nya katong brown si Tintin. Nya kanang white si Mimi. Oh, danti ha, Mimi white, brown si Tintin, nya si Kuko ng black ha. Hindi na ilabtan na ito yung mantay ha. Masig ka nung iring ha. Tanawa sila ito ka. Kis dito ka.
Ligsan ka dito. May kamera ba kay di pud mi makatugog dili mo uli. Sa gabi nga dako na paso na mos gawas. Padadog cellphone na laman. Mag-text kag asa kagikan. Katong cranberry guys. Harvesta para maghimo tag juice. Harvest day mi sa among cranberry. Amo ni siyang gihimuran og asin kaya tang himo og juice. Juice guys. Hindi ko na to guys ga-deliver sa kuan kang Tata Irene. Si mo to siya nakadaog sa katong parapol ni Prorami ba. Daghang kadug mga followers dari sa Prorami. Nagsarado dahil si Madam Corazon, nagsarado na. Deliver sa Biko guys. Muli po tabo dari. Hindi ta makapag-vlog dito sa sud guys kay na may tugtog. Kay patugtog man sila sa Rubin man ang gapon guys. Papadjud ko naka-vlog kay copyright lagi ta. Nay sa kadiri nga kuan oh. Nainin sa ka nga wild pipino. So mulusot rata dari guys kaya namurag madungog pa kali dari agkuan tugtog. Manilisod sa pag-vlog guys kay copyright lagi ta. Diya guys, so mura ni sa buhol. So nagdadi ko liso dani guys kaya hangi tanom pod. Daghan na kay sa cranberry dari si Ati Daday. Lagi guys, ako'y vlog kay lisod kayo mag buwan guys, naka video lang ko ganiha guys nga kadlawon pa nga nagluto kong biko. Hindi atong nang taon dari wheelchair guys kay grabing kabaho dagdagat. Gapon day guys, daghan kayo kugi tanom dadto sang amo. Jaha day po sang itam nandari og kuan na. Before kuning largas buhol ay ang gipakapot dari nga kuan ni siya kanang palayang bitin. Okay, madungog na ang kuan guys, tugtog. So dirita guys, puro maputol na itong kuan guys, kaya na nagpa-sounds lagi sila dari sa Rubin. Sounds. Okay, nangamusta rawan nimo si Mambi? Nangamusta si Mambi nimo? Na ilang gibuhat dari ko ani nga nang abuhan, asa abuhan no? Kananan? Sinas gawas.
Nya utrohon pa na ninyo nang yang dungagan. Ipautro pa na. Oh, kuang ko na. Ano yan? Pato bula baboy ba ko? Wow. Wala di siya ti daday. Napa-reflex. Balik Nice na siya color okay. Mura po siya color sa amuhang pintura dito ba. Sa una kay green manino? Green. Kaya may green. Iyan ang ipariho tanan. Mo ni si Mati guys nga iyang anak nga gwapa na. Ya anak sa yang wow. Gingana mo to diri gingana oh. Aw mo ra gitunga ra ni siya kaning tunga color. Ana. Ya dia ra yang kabitan diri day. Gilaban ni mo sel. Nindot na siya oh. Giparihon lang din yata ng color. To ang kanipod gipinturahan na hala nice na siya Sa una kay wala malingali nang giablihan na siya no. Palit no. Nice siya guys. Dili na ni buta na siya espato atin. Tanong niya nga mangita patag display nga tanom. Lugay pa, wala pa katunga man. Gay giuna pa jud niya diri ang kuan. Giuna pa dito. Oy, kala. Hala. Nayuha ka dihag. Gusto ha? Daw. Uga. Oy. Daw. Nagkuhitan ko na. Daw. Uy. Hayay. Ay. Hayay, malagi ka. Ha? Langga. Bisa ko lang siya. Ini siya kahinga suko. Ini anak lagay ng dulan. Among nimo na mo? Na. So mo lang. Ha? Ugaw-ugawan gamay kay wawas tong sinubayan. Hapit na lagi mahuman no? Ako ni ko sir. Kahoy. Ko makabidyo-bidyo na kay sige magkagpa tugtog ba. Nasa man ang puro tugtog ni mong labsong man. Wali uso disco dire. Disco. Guys, harang di ta makapag-vlog guys kay nagagi sound. Susuyon dari katong one guys, susuyon na to hang passion fruit dari. Sa mura siya mo puwa. Sugatang-atang ko ta guys basig nay marbis kay lami ra ba ni siya kanang kuan siya tamis. Misaka na gay dari kuan sa kabunga. Ayun siya hinog na niya Ay. Guys, na malit di kong isda na. Okay, hala, please ko pa di isa Hindi mo tayo sa kilawon. So, ginuan na kaya mo na siyang ununan. Pwede man siyang ununan niya. Kung mauno na nimo guys, pwede na siya nimo kuanan. Retohon. Kahit ba nimo video? Gigay na nimo. Kaya ikaw na kasi nanay magudlami ka sa
Unon kay di sa marinit og suka og asin ug kuan sa niya itak-ang. Toyo ana. Guys, muwang na-chat na si Mambigan niya guys kay papalitan di ko niya sa kristal ug kanang butanganan og sapatos ba mga shoe rack nga. Papalitan mini dya dari pas bayo og dadung ka sa dorm ni kuan. Dya wala siya ma-reply kay nakaidlip ko. Kay grabe jud ka kuan nya. Arang kainit bitaw dari guys dari ko nagsuksuk kay arang kainit dya. Tapos ni kulay guys da prepare si dya og kanang sudaan nag-unon sila og isda. Siya nag-unon. Kay kuan guys anang ganiha pag kumana og deliver og kuan. Naman tani gipahilot dito sa buhol dya. Gipahilot pin ha gahapon ihang likod dya. Sakit gihapon warag mo sakas ang batok ba. Ani. Nga mamugnaw bitaw ko ganang singit, ang singit nga bugnaw kadyo ba. Pagtid ni siya niyan tong manghilot guys sa kaparan ko na ni og Jibilina kaya hindi na ako magbalik-balik. Nakuha ni siya guys kay tong pangahoy siguro dito sa buhol ba nga dagkagajong kahoy to ang gialas ha. Ning kay kitag ulag nang kita mag-supper sa atang lawas. Diyan ning kamot jud ko ganiha guys og pagluto og biko pud kay na may ni order niya. Nahalinan po ko ganiha og 1,000 kapin. Adun laman ang palit na mo og isda. So magkugi laman ta guys, di man jud tama. Kuan guys kanang di tama gutom sa kugi lang ta kanila tong lawas lagi mo bigay. Di ta maka kuan. Order ako na namo sa Shopee. Kay mas barato sa Shopee. Kadto ko nung kuan pila to nak 380. 5 na to ka layer. Kay aron kuan lagi kana ang mga sapatos. Naman ni butanganan dari kuan dis gilid ra man ipamutang ni Papa Edi ni Ija yung sapatos pikas gud. Kaya ang pabuhaton man ta si Papa Edi og kanang kuan, kanang kahoy ra o plywood nya kay na short naman sa plywood kay naghimo man sa og butanganan og kuan guys. Sounds. Wala na plywood. Sa mahal pud ang plywood 800 gapin og himo ka palit patag pintura mas mahal. Itong sa Shopee kay tag 300 kapin ra katong i-assemble ra nga plastic. Tungtunganan ng sapatos. Aram ni nga pinangga si Crystal guys. Salamat kay Kadyo Mambi. Wali ko ka vlog hapon guys kay kanang pag-edit lagi. Nalagi ni iba nagtulag sila sa genre mag-vlog lagi sa kanang mag-edit nimo nga maglabad man nimo og sakit ba. Sakit imo mag labi nagnang labad imong unya. Nya mag-edit ka na. Nya sa out there ko diha ni Ma'am Bitani. Kamusta naman ka Ma'am Bitani? Salamat kaadyo. Salamat sa imong kamaadyo namo. Ay bisan og kanang wala ta magkontak kay ba pero lagi hapon ka di gihapon ka namo ka limtan Ma'am Bitani. Salamat sa tanan. Nya gainom day ko kuan kanang cranberry nga gihimo ni Nicole nga juice kay basin kuno UTI kuno ni nga hanggi pamati kay magabi lagi murag mo init kun ja. Sakit lagi ni ang likod. Murag mo batok na rin na sa ginawa man ang kuan kanang halag itong ipangita tong naghilot na hindi wa man lahi man ko nag hanggi pahilutan man ang murag wa siguro mo adun sa manghilot ja makadaot pa sa ni guys ng sunod-sunod ta mo pahilot. So maro to guys ang vlog guys. Sanang salamat kay Kadyo sa mga ni order nagbiko. Lunis na pohon siguro ko guys og kanang paninda kay wala nga ni lagi kurong si manaha kay wala gina nagtumi sa kuan nagatiman ni Crystal siya mga gamit. Daghang kanang salamat Mambi, salamat Kadyo kanang sorry Kadyo nga wa ko naka-reply ro ganiha kay wala gina naka-idlip ko kay ara di kalabad ang uja. Nakamata ko kay grabe man kainit na. Init na sa tanan ja mo kalit rabas siya og kanang uwan nagyabrihan kay ng bintana amo ni gisarado kay si Dante magud mulayas ja huwag na mabunas Dante. Ara kainit sa gawas guys. Biyan mo gawas tabi kay masarang kainit. Mga matay na kang tanong mo. So see you in my next video guys. Amping ampo tantanan guys.